Sa amihan ng Sugbo, paspas nga aksyon ang gihimo sa Cebu Provincial Government sa pag-apod-apod og mga food packs og tubig ngadto sa mga nabiktima sa 6.9 magnitude nga linog. Si People's Governor Pambari 4 mismo ang nangunay sa pagpangulo sa relief operations. Gisiguro sa gobernador ang dinalian og hapsay nga paghatag og ayuda nga tabang sa mga lugar nga grabe ang kadaot nga gimugna sa linog. Ang provincial government nga gipanguluhan ni Governor Pambari 4 na ningkamot sa tanang pamaagi sa paspas nga solusyon. Nagtinabangay ang mga lokal nga officials, mga rescuers ug mga volunteers aron maayo ang koordinasyon sa padayon nga relief o recovery efforts. So ang atong na transport karon is 1,000 ka food packs, 1,000 sad ka mineral water o 1,005 kilos na rice. Ang duha ka kanang nakasakay ni sa ka dump truck to sa ato ang Mactan Airways niya katong usa ka 500 tracking na direkta sa Bugo. So as of now, we are facilitating pa for the transport of another kanang food packs or to be escorted by our kaning sa PNP ba ni or sa army. Manginlabot magpakabana tungod kay ato ang Sugbo. Monching Oxdero, Sugbo News.